What's up, Super Fam? Super Migo Boy is in the house again. And for today, for in this kind of video, I just want to share yung na ako about kanang giingon nila og law of attraction. Kanang law of attraction nakaibutang gusto kay nimo nga gusto nimo makuha ba. Like ang law of attraction murag serbi kaibog lang na nato, no? Or sa wala jud ko ka research kabahin ana pero nadungog lang na ako sa uban nga kuan ba. About ang law of attraction kana bang nakaibutang nga giim nga makuha nimo di mo jud paningkamutan para makuha nimo, di ba? Like kanang butang nga mag-ibog ka ana pareha na nga sitwasyon like anang muna law of attraction kanang for example na ako'y mangga duha ka buok. Kanang mangga green kid siya hilaw. Gipalutan ako ang duha ka mangga. Gihiwa-hiwa na ko ginagmay. Gisaw-saw na ko siya sa suka ug asin. Akong gikaon. Lami sa paminaw. Di ba kamupod nga naglantaw diha, di ba? Nindot kay siya. Murga nanam jumo basta magskatatag mga wala siya usa na siya part sa law of attraction. Kanang bisag wala pa imo na siyang kanang murag nindot kay nga makabot gid siya nimo ba, or sa ganahan pang mo explain ana or mo dugang og idea kabahin ang law of attraction, just comment down below para makabalo pod ko. Madugangan akong ideya ba. Then I just want to share you kung aning ko kay mostly nag-vlog naman jud ko muna magit siya. Mostly sa vlogger ka need jud ka og mga extra nga phone like anang akong gigamit o saragin na siya pang tawag, text, Facebook, YouTube. Ug di pa ko mag-edit ani nga cellphone na but kinahanglan jud nako ang extra nga phone. Maybe ang ako nga plano nga maka-phone ko within matapos na ang hulugan nga motor monthly, but na lang jud na kakuan ako nga need pod niya og laing nakapat siya og cellphone, but need jud pod niya og lain nga cellphone kay dili man siya ganahan og kuan anang vlogging yaha gaming man. So ako lang nikuan lang po ko ato kay nice naman gid siya nya sa budget pod miro may extra pod ko din. Muna na siya, super fan. Muna siya, mahatag, maingon po lang tayo kuan na law of attraction ko kay plano ganun ako ng plano. At karon ako na siyang gisagad kay para di na ako makuan ba, di na ako magkuan og mag-vlog ko, di na ako magkuan ani nga usa ka phone. Okay man siya pod, but medyo pod ako extra phone kay kuan ba para dili na mabugatan ni siya nga akong gigamit karon sa Vivo ano siya nga phone nga akong gi-kuan karon sa padulong na po ni pagka-unboxing mo siya ang Vivo Y20i diyon hinahinayon natin siya ko na siya 4GB RAM og 64GB RAM okay na siya kayo diyon. Madala na po natin nag-unboxing tawagan sa na yan bang para siya dayon. Ang sunod sana nice ano na lisod kay ni abrigo na unboxing na ni siya sana super fam dayon kanan charger cable din USB cable din hang adapter so charger dayon ang phone ano siya whoop na yan po na siya important information warranty card super pa dire ang iyahang pin mas din na sa cellphone. Dayon ang overall ang cellphone ano siya nice 75 na
Okay na siya pang extra na ko nga kuan gamit. Kay need man gyud nato sa vlogger, YouTuber, yun na siya. So, nana ko extra nga phone for in case na natay mga taas-taas nga vlog, wala makagamit na ta. Nice ka siya og likod narang yang pin. Nice ka siya. Nice ka siya nga pagka-phone. Okay kayang dating. Ang piling pogi. Mura siya super fam. Nice guys siya. Nice ka siya. Mura na siya super fam. Akong i-share ninyo. Salamat sa pagtanaw. So wala pa naka-subscribe sa akong YouTube channel, please subscribe at hit the notification bell para update dun sa upcoming vlogs nako. Soon road to 1K para mag-shout out ko. Thank you super fam.